Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Gisugo ni Chito si Lindon pagpanawag sa ila aron ikasulti niya si Wilma. Ang yaya nga si Aling mo'y mitubag sa telepono. Gikuha ni Chito ang auditibo ug sila mo'y nagsulti si Aling. Nangaling, Ay, si Wilma lang untang ako pakigsultihan. ikaw di ay ang may tuyo niya, sir. Ay, sir, may pahulay mas dahi Wilma. Nang kadayot lang kayo. Maayo nang mahibaw siya ni. Yun na. Anong kalit lagihin na nimo ang imong tingog? Dili mayo nga makadungog ang mga bata. Salan, ngano? Nang, unahan sa kwarto nga ako may matangan diri. Di usab si Victor. Uban sa iyong babae. Umaanak na. Salan? Uy. Ako mismo ang nakakita nang. Pero wala ko sultihi ang ilang mga anak. Diya sila karon. Kung moari si Wilma, higayon nang dili makanigar si Vic. Nahibalo naman si De Wilma, bahin anak, sir. Nga may babae si Sir Beck. O nga mabdos kine. O pulong pa niya. Nga dili na lang kuhaon ni Sir Beck ang ilang mga anak. Kaya ipalayo niya kang De Wilma, oy. Bahala lamang kuno si Sir Beck. Ang mga bata ramo ay mahinungdanon para ni De Wilma, sir. Kaya upugson gid ko ni Sir Beck pagkuha ang mga bata. Mukiha naman siya. Mag-atubang sa sukmanan. Sige sir, kung maunag tuyo ni mo, dili nang nakotugawon si De Wilma. Sige sir, bye. Ay. Dili na kinahanglan niya, paibaon ako si De Wilma. Kadugay na siyang naibalo. Nakasabot ko. Hangtod sinang aling. Gipasidan na ni Wilma. Naug mo naug ko. Dili siyang pakigsulti. Gusto na ko niyang likayan sa hingpit. Wilma, ayaw nigbuhatan ako. Ayaw ko ingnan ini sa dakong kasayon. Dili ko ni madawat. Gisuwayan ko na nga dili mo pakita ni mo. Aron magmalinahon ka na. Pero dili ko kaya. Hangtod nga hapit ko mamatay, di ang nadiskrasya ko. Hubog na nagbaniyo. Naway laing gihuna-una. Kung dili ikaw. Ikaw, Wilma. Nabuan ang gitingali ko. Kung ganong ikaw pa. Ganuan! Shut! Ay, nanakita ko buko-buko da. Haplasan ko lang ni Ron. Nahuman-human, gid noon ako gibuhat ng adlaw. Maayo sabdi ay, ug wala ang mga bata. Kay wala ko malangan sa akong gibuhat. Si De Wilma, ibangon na di ay. Nang, wala ko ni mo pukawa. Alas 3 ang dayapit. Kataas sa oras akong katuog. Mahinuon day, nakatulog kag maayo. Gituyo na ako nga wala lang kapukawa. Aron taas ang oras sa imong pagpahulay. Nanyan, saman, magmerienda ka. Sige, Pe, palihog. Magdungan lang mi sa mga bata. Ay, wala pa sila day. Ha? Unsay wa pa? Buntag pa itong ikuha ni Jennifer. Oo, bitaw. Pero kuan day, nanawag si Lindon. Nagpahibaw nga unya ra sila gahapon manguli. Kay magkuyog na lang kuno sila si Chito. Unsay? Si Sir Chito sad agmisulti day. May puli man siya pakigsulti nako. Og niingon lagi nga magkuyog na lang sila og paula. Kay mo check out na siya. Og gihatod pag una diri agduhan niyo ka mga anak. Unsa? Mo check out na siya nga labas pa mato iyang saman. Na, gilaayan tingnan sa ospital. Kay laay bayag ang puyag ospital. Og day, kuan di ay. Ako ay ayaw na lamang ay.
Unsa ayaw na lang nang? Ang unsa? Wa mo tiwas ang imong isulti. Ay, kung anong good. Oh, musulti na lamang ko. Total, dili naman ni bago para nimo. Naibalo naman ka ina. Diretso ag unsa ka na lang. Ngano? Nipuli man og pakigsulti si Sir Chito sa telepono sa tanong istorya ming dolingdon. Og hina niya gyud tingog pagpakigsulti nako day. Aron kuno dili makadungog ang mga bata. Magkadungog sa unsa? Si Sir Vic di ay kuno day uban sa babaye. Tuasad ko na mo okupar sa unahan si agrom ni Chito dito sa ospital. Tuas sila rin dito kay umaanak na yung baye. Oh. Manigingon niya. Gihinan niya tingog kay makadungog niya kuno sa Lindon o Naglina. Pero wala na ko tubayo pag-ayo sa igipahibalo na ako. Ako giingnan nga naibalo ka na sa mong hitabo. Nga mababay si Sir Beck. Ug ang mahinungdanon nimo nga dili lahibtan ng inyong mga anak. Sa gibuhaton ni Fake nang. Masabot na gyud nga wa na gyud siya tinguha nga ikauban ng among mga anak. Bisag dili na lang na ako ngayong asawa. Ang mga bata na lang unta. Oh, Wilma. Mila ka. Sakit kayo ng aling. Sakit kayo. Huwag ako magtawang maingon ni Ine nga mong pagpuyo. Huwag yun ng aling. Ay, inom tubig ah. Haring maluag nagdugan ni mo. Inom inidan. Salamat na. Salamat. Sige, ariw na ko sa kwarto. Sige, day. Ay, gasakitan si Day Wilma. Mihila. Masabot nga mahal gayod niya si Sir Beck. Sa tinud-anay lang pod. Si Sir Beck man ang nagpatintal og laing babae. Ug ang sinudanan sa tanan. Agigigsuon. Nagpataka lang maghatod og sutik kang sir. Muto nagadalag tigaw sa ilang pagpuyo. Ni adto pag yun ay, nagikontrahan gid atong Aida si Wilma. Sila na tingali karon. Gihatod na mga bata. Susihon ka. Ayaw nalapot ka na og tito, oy. Kami na lang si Kuya ang masulti ni Mama nga gihatod minin mo. Oh, ha? Day, magisulti na kung kang mama ninyo. Mayo nang ako'y mo pasabot niya nganong karon lang mo mauli. Tingalik mo dugoon niya ang imong samat tiil. Inig sa kanimo. Okay na. Sige na mo, Lindon. Jinjin. Pagkikita ata ko sa si tita ni mo, Wilma, Jennifer. Niya na sila, day. Gihatod ni Sir Chito ang duha ka mga bata. Nabati ko mo sina sa sakyanan nang. Ayaw lang una ko ipatugaw sa mga bata. Kung mga tana, ing nanganato ko. Dili magpatugaw. Oo, day. Oo. Sugaton ko sila. Isirang pultahan ang. Oo, day. Kuya? Ni Anami? Hinay lang tito. Uy, Sir Chito. Mayong hapon nang. Oh my gapon sab sir. Ay pastilan. Misa kapag yun ka ang lapas pa kayo nagsamad ni Mustiel. Tingali magdugo ka na sir. Dili, oy. Okay na ninang. Si Wilma? Paypawan ako si Mama tito ha. Yaya, palingkura sa si tito, Yaya. Dagi na. Ito gawas mama ni mo, day. Day, ayaw sa to gawas mama ni mo. Nga naman? Ayaw sa. Ni aman si tito, Yaya. Ayaw sa kapasa. Nagtumagtambas mama ni mo. Nagtugon nga. Dili na lang siya patugaw kaya mapahulay siya. Ayaw ng pukawa. Unya, tito? Okay ra. Pwedeng manawagan ko niya. Ayaw na to gawa. Sige, nangaling. Sultihin lang siya nga gihatod ko ang mga bata. Oo, sir. Og salamat, Sir Chito. Nakasabot kay ko kanina ni nangaling na namakak siya. Kung tingali, mo isugo ni Wilma. Nga dili mo atubang na ko. Ituyo niya paglikay na ko. Butang na tilik na ko madawat. Labi na nikigayo na. Wala siya tagig bili ni Victor. Sa gibuhat ron ni Victor. Masabot nga wa gid siya gugma sa iyang asawa.
sakit, ma. Usahay mawasab. Ikaw man sabgod. Tapulan man kang mo-hike. Mitpatuo palang unta ka nga maayog yung mag-hike. Bisagtag sa langgod ka oras ug tunga. Okay na kaayo na. Lainan masagog ko, ma. Ako rang usang mag-hike. Wa palang unta ka magbuo sa imong tiil. Sa imong arthritis. Pwede untang kuyugan ko nimo. Saon yung pagmasanang tiil ni Mugod. Ay gano magug ikaw ray mag-hike-hike. Uy, natural man as mabdos nga mo hike. Gyud. Lainan ko, ma, uy. Mao na gibati mo. Nga lainan kang mag-inusara og hike. Tungod kay wa man mo makasal si Victor. Maayo na lang ko nagkiskot, eh. Sige lang. Human ko mga anak mo. Hangyoon ko nagit si Vic na idungan ang bunyag sa among anak, sa among kasal. Aron doble ang celebration. Kaayo ra na ag matinuod na. Kay para nako Mia, ang pagpakasal ninyo mo'y makahatag og dugang kalig-on sa pagpuyo sa magtiayon. Labi na kay may umaabot na mong anak. Mao nga sultihig yun ka na si Victor ha, nga magpakasal mo human ka manganak. Aray, ma, sakit na sab. Nganuwa pa man si Vic, ma. Nakiksulti ang doktor niya. Nga og dili pagyud ko no mugawas ang bata, isisaryan ka na lang. Kay nag-dry labor ka na paingon. Delikado ra ba na? Mao nga okay na lang sab ko nga isisaryan kami ya. Dili ko, ma. Dili ko gusto operahan. Aray, ma. Sakit na gyud. Sige, pahibawon ko ang doktor og si Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!